Mayong hapon Mindanao, ako si Sara Hilomen Velasco. Mihimo na uglakang ang pipila ka mga tulungaan sa Davao City aron malikayan ang hand, foot and mouth disease nga sagad mataptan ang kabataan. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, usa ka pribadong tulungaan sa Davao City ang temporaryo nga nag-shift sa online learning aron malikayan ang posibleng bahad sa hand, foot and mouth disease sa mga estudyante. Dinhi sa Maa Central Elementary School sa Davao City, istrikto nga ginapatuman sa maong tulungaan ang hand washing sa mga estudyante una og paghuman sa ilang klase. Kini tungod na sa bahad sa hand, foot and mouth disease o HFMD nga usa ka sakit nga gikan sa grupo sa enterovirus usagan matapot sa kabatan-unan. Pag-abot pa lang jud sa eskwelahan, amo na nang gina-instruct ng bata nga muadto sa washing area, manghinaw sa ilang kamot, mukantag happy birthday song. Samtang ang Ateneo de Davao University sa Davao City nag-shift una sa online learning sa kasamtangan. Kini aron ipatuman ang ilang sanitation protocols. Giawag sab nila ang ilang mga estudyante nga kanunayon ang pagpanghugas og kamot. Kini alang sa kaayuhan sa mga estudyante ug malikayan ang posibleng pagtakdanay sa maong sakit. Dayon matod pa nilang ipahibalo sa mga ginikanan kung kanus amubalik ang face-to-face classes. Usa sa mga sintomas sa HFMD mao ang butoy-butoy o red spot sa baba, kamot, tiil ug sa may sampot, kalintura, sore throat, pagkaluya ug walay gana mukaon. Mukuyanap kini pinaagi sa mga duga gikan sa mga butoy-butoy, droplets gikan sa ubo ug paghatsing, hugaw sa tawo ug mga kontaminado nga lamesa, lingkuranan ug uban pa nga mga gamit. Sumala sa City Health Office, magdepende sa sintomas ang pagtambal sa maong sakit. Hinoon, kasagaran maulian ang mga bata nga dunay HFMD ngadto sa ikapito nga adlaw hangtod sa ika-14 nga adlaw. Usa sa mga pamaagi aron malikayan ang maong sakit mao ang paglikay sa tawo nga dunay sintomas sa HFMD, paghugas sa kamot gamit ang sabon ug tubig, pagpanghinlo ug pag-disinfect sa mga gamit sulod sa balay, pag-inom og daghang tubig ug pagkaon og mga healthy food. Mao nga ang ginikanan niya si Agnes, personal nga giandam ang pangmeryenda sa iyang anak aron dili na kini kinahanglan nga mopalit sa ilang kantin. Nabaon jud sila kay mahadlok pug kubaw say kanang mga juice nila ana. So nadyo sila sariling baon jud na. Sara, nagpahinumdum ang City Health Office nga dili mag-self-medicate o mag-inom og antibiotics kung wala raman ma-impeksyon ang butoy-butoy. Sara. Daghang salamat, Kent Abrigana.